ordinaryong beauty contest ang hiyas sa Kadayawan nga masaksihan sa matag Kadayawan Festival dinhi sa syudad. Dinhi ginapasigarbo sa 11 ka mga tribo ang ilahang kultura ug aron mas mailhan pa ang mga tribo dinhi sa syudad, ilang gipasabot ug ilang gipakita sa mga Dabawenyos ug mga turista ang ilahang kultura pinaagi sa hiyas sa Kadayawan Cultural Presentation. Karong tuiga, laing set of winners kung top 3 sa Hiyas sa Kadayawan Cultural Presentation ang napili na gilusad sa SM City of Davao August 13, 2023. Sa maong presentasyon, ilang gipasundayag ang ilang mga attire, kultura, mga pagkaon, panginabuhian, tinuuhan ug tradisyon. Milutaw sa mga presentasyon nga gipakita sa 11 ka mga Hiyas sa Kadayawan candidates ang pinasahi nga cultural presentation nila Hiyas sa Maranao, Hiyas sa Maguindanaon ug Hiyas sa Bagobo, Tagabawa. Parehong ipit sa oras ang mga hiyas sa ilang mga practice apan wala kini nahimong babag kanila sa pagpakitang gila sa cultural presentation. Sama ni Johanna Sultan sa hiyas sa Maranao, diin highlight siya presentasyon ang pagsayong singkil samtang naka-blindfold. May tragedy na nangyari kasi nag-back out ang ibang dancers. So kaya naghanap kami ng bagong papalit. Samtang, gikakurat usab sa mga audience sa dihang nasayaran nga tulo ka oras ra ang practice ni Kohay na Uto sa hiyas sa Maguindanaon. Tapos kanang amuhang mga instruments kay dilipod kayo kumpleto ko. So ang ginapukpok lang namo kay kahoy. Nga na sa amuhang kanang kulintaw, kahoy na jud amuhang ginapukpok ana pa para maka-practice jud. So mauha pan kayo sa ako na. Diskan 3 hours lang jud kayo akong practice na buhat jud na akong tarong ko. Usa sa highlight sa iyang presentasyon, mao ang malo nga inol sa Maguindanaon. Tapos isa po dito kay ang pagbuhat na akong inol kanang among malong jud kana magud ang amuhang pinakamurag royal jud sa amuha na kuan sa Maguindanaon ko ang amuhang malong na inol. Hilag sa kalipay usab ang gibati sa Bagobo, Tagabawa tribes and supporters sa dihang gitawag ang pangalan ni Edna Quinto, hiyas sa Bagobo, Tagabawa. Sumala ni hiyas sa Kalambuan 2019 Jess sa Andian sa Bagobo, Tagabawa tribe, sakto ug maayo ang gipakita silang kandidata bahin sa ilang tribo. Para sa ako, it is the authenticity sa iyang pag-perform dito sa atubangan, bringing the sash of Bagobo Tagabawa, showing to the rest of the world, to the people around us na we are the Bagobo Tagabawa. So mo to yung gipakita dito ang beginning sa fire, kung unsa to siya, to mga meats namo sa una at the same time ang among ginapang hambog jud namo na colorful traditional attire sa Bagobo at Tagabawa in which mo jud na ang among identity namo. Wala nag-expect si hiyas sa Bagobo, Tagabawa nga si Quinto nga maapil kini sa top 3 gumikan sa kahod ug maayong gipakita sa ubang mga hiyas candidates. Gani, nakadawat usab og The Spectrum Award si Quinto tungod sa colorful attire and performance niini. Sa tanang mga nagsuporta, thank you kayo. Dili ka bayran og kwarta inyong mga effort. Ang ginalagyan magapanalangin sa inyong tanan. Salamat sa tanan. Kada tuig, dili mawala ang cultural presentation sa hiyas sa Kadayawan. Din usa kini sa pamaagi nga mas mailhan ug masabtan sa katawhan ug unsa og kinsa ang 11 ka mga tribo sa syudad nga mao ang mga ata, Bagobo Klata, Bagobo Tagabawa, Matig Sanog, Obo Manugo, Iranon, Kagan, Maguindanaon, Maranao, Bangsasama ug Tausog. Alang sa DXDC Kadayawan Special Coverage, Kanjuman Kayans, Barbagona, Hatak, Aramen!